Kitang tanan gagamit og papel. Aduna kini laing-laing gamit para kanato, sama sa pagsulat, pagprinta ug daghan pang angay gamitan sa papel. Dinhi sa Villanueva, adunay gahimog handmade papers ug nahimong panginabuhi sa ubang tawo. Kini ang handmade paper products sa San Roque. Gipahimuslan kini sa usa ka kooperatiba nga adunay 15 ka mga miyembro nga babayi. Usa kini ka livelihood project alang sa mga inahan nga walay trabaho ug sa mga kabatan-unang babae nga wala nag-eskwela. Nasugdan kini niadtong 2004 kauban usab sa tabang sa gobyerno. Taga kuan DOST gyud ang nagtudlo namo pinaagi sa DTI. Usapod nga nagtabang sa amo aron kami nga matagaan og livelihood. Daghang mga tawo ang natabangan niini sa daghang aspeto. Alang sa uban, nakatabang kini kanila sa ilang adlaw-adlaw ng mga gastuhonon. Nagtabang isang pamilya kay ang mga estudyante mangayo og kwarto sa ako murag din naglubad akong ulo nga magulat pa ko sa buwan na kanan may akong padulong lang ta ko sa college pero wala man ko eskwela, so dinhi na lang sa ako lingaw-lingaw. At least nga makatabang ko sa pamilya. Dako din siya matabang. Tabi na kaya akong bana, wala kayo sakto nga trabaho. So, financially, ako gid siya natabang sa ako. Para usab sa uban, ang tabang niini dili lang sa pinansyal, apan lakip na pod sa ilang kahibalo, hilabi na sa pagdisenyo. Para sa ako lang dako siyang katabang usa kay kanang nakatabang ko sa kong parents sa tang adlaw-adlaw nga panginahanglan. And then sa ako pud kanang hilig sad na ako mag-design. Dili lang bitaw siya kanang sa financial din nag-enjoy jud bitaw ko. Makahatag sa pagtulunan kana bitaw mga design. At least na pantan ako sana man ko kaminyo. Tanay design para project sa kong anak makatabang ko sa ilaha. Kana ko nahibalaan dinhi sa handmade paper. Kining ilang mga produkto gikan sa Abaca.